God is good. Grumble na inyong tubag. God is good. All the time. Oh, rumble. Humingho, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. Ari ko nung nga side back, eh, katugo na raman eh, no? Eh, sa mugtingog din nga side, kirisa nga side, apil mo diha sa taas. Yung God is good, ay mo palupig sa pikas. Yung mo, grabe. God is good! Grabe sila mo. Response, oh, bantay mo diha, anda mo diha, no? All the time! Ari na po ko sa pikas, be, no? God is good! All the time! Wow! Buhi ang Ginoo diri sa Baes City. Dugan ko na tabi. God is good! All the time! Karon, si Kristo mingon, pinagi sa mga apostoles. Ningon siya sa Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Muna itong pamalandungan karon. Ningon si Christ, ningon din hi. Si Jesus, may tungod ni Jesus nga Nazaret nun, dili ba nagsugod kini sa Galilea human pagwali ni Juan. Giyatagan sa Diyos si Jesus sa Espiritu Santo o gahom. He is anointed by the Holy Spirit. O giayo niya ang tanang mga gipaanto sa yawa. Miadto siya sa nagkalaing mga dapit ug naghimog mga maayong butang. Sa English pa, Jesus is anointed by God, anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirits. O sa gingon, to heal, inahayan ninyo, to heal all of the oppression of the evil spirit. O sa yung igamit, all. Wa sa mga to heal some. Nga iyang ayuhon ang pipila. Tanang oppression nga gikan sa yawa ayuhon ni Kristo. Kinsa mo ayo? Kinsa may impersona Kriste? Kinsa? Therefore tanang kaparian makaayo sa tanang oppression gikan sa yawa na sabtan. Didto ko sa Banawa mga igsuon. Alliance of Two Hearts Parish. Ito si akong professor, si Father Ben Trasso, si Father Alex Kula. Dihay gikan sa Chicago Bulls. Mag-upa kuno siyang ninaog ani ni landing. Kita man siya sa post nako ni adto din siya sa Banawa. Naglisod og lakaw. Father, naadyo ko diri, Father. Dito nag-atang sa hagdan na ni tago nako kay nahuman nako to. Dito gikan pa ko sa Chicago, Father. 1 year na ako sakit, Father. Nagpa-MRI na ko, di na ko masabtan nga nung dunay manusok sa akong likod. Father, normal tanang laboratory test dito sa Amerika. Why findings? Why diagnose? Nakadungog ni ini si Father Ben Trasso, si Father Alex Cola. Mga pari, hangtod karon. Diha sa Two Hearts, Alliance of Two Hearts. Ahong ginan ang mga pari, Father, wala na ko'y authority diri. Mutugot ba ka nga atong gaan siya sa prayer of the church, sacramentals. Deliverance prayer is one of the sacramentals of the church. O gipahira na ko ang iyang likod sa holy and exercise oil. Kibaw mo, atubangan ni Father Ben Trasso, live man taron. Pwede nyo pang, galing ako mga classmate, si Father Harnell, under ni Father Ben, pwede nyo pangutan noon. Atubangan nila, completely healed si Lula. No? Akong ginan si Father Ben, ang iyang sakit, dili natural. Matuging ko ni Brad Eugene kanina, preternatural in origin nga sakit. Lying word, oppression from the evil spirits. Iyang ayuhon. Pinaagi sa sacraments and the sacramentals of the church. Tanang pari, Judy. Why mamisik? Magkaayo galing albularyo nga waordinahe. Uy. Samot na ni sila.
atong pagpaka na itong kaparian. There are three kinds of world. Pila ka buok, klaseng kalibutan. Three kinds of world. The supernatural world. Say una. Second is the preternatural world. The third is the natural world. Kinsa man ning natural world, itang tanan diri, natural human beings, kita. Kining atong kalibutan, nga gipuy-an, gitawag ni natural world. Kita. Kinsa man pod ang preternatural world, mga fallen angels. Mao ning mga agta. Mao ning mga diwindi nga higante. Mga white lady nga itom. Mga kapre. Mga tiyanak. Mga manananggal. Mga ungo. Mga balbal. Nagtuog kong mga storya rin na ba? Na-encounter na nako during exorcism. Preternatural beings. They are fallen angels. Mga nahug, gikan sa langit. Kung nang ayaw dyan mong kalipay, dun ay munduul ninyo, mingon salamat, Brad, hulog ka sa langit. Nausa ko? Usba? Hulog ka sa langit. Why lying na hulog sa langit ang demonyo ra? Kung nang ay kalipay, kung dun ay mingon nimo, salamat, sister, salamat, Brad, hulog ka sa langit. Muna yung kitawag preternatural beings. Yung preternatural beings, doon na po sila preternatural power. Preternatural gift. Preternatural healing. Preternatural vision. Muna, di tanang vision, di tanang gift, di tanang healing, gikan sa Ginoo. Gikan sa preternatural beings. Namantay muna yung maghiling-hiling sa Facebook, sagpaon ang ulo. Pang! In the name of Jesus. Pang! Pour out the Holy Spirit. Pang! Naabay mabasa sa Biblia nga nang hapak ang mga apostoles ug agtang. Naabay nabasa sa mga apo sa Biblia nga sa pagkunsad sa Espiritu Santo nga tumba mo, nga manghigda na mo sa samento, panuhutan mo. Pagkaluoy sa mga uto-uto. Masisya ka mo higda. Maghiling taron. Yamang higda mo niya. Yung warabod yun na hinlo. Mayong tagimapan eh. Berting abuga. Pang! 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 Isa ko hindi matumba na. Isa hindi matumba na. Hapakon man imong buna-buna. Yung di pa yun matumba itud. Pero tinuod ang matumba, tinuod na. Doon na sila'y preternatural power. Kinsa man yung supernatural world? God, angels, and His saints. Ang Ginoo, mga anghel, o mga santos. Asa man gipaambit ang supernatural power na asa tanang kaparian? Through His sacraments. Healing without sacraments are lacking, are nothing. O sa man na heal ka, pero wa mapasaylo yung mga sa. Manang panahon ni Padre Pio, daghan kayong nangaayo, daghang nangausap, because of the sacrament of confession. Uy. Wala na ka-powerful ang sacrament. And then anointing of the sick, yung usahay ang atong misconception na mutawag na tagpare, kasi pagtuon mo, hapit akong mamatay. Inyo kong gitonglo. Kaya nagtuutang na kining mga sakramentuha, sakramentos pang tiwas. Tinuo dili. Dili ni sakramentos pang tiwas, sakramento ni pagluwas. Amen. The supernatural healing, the supernatural grace is in the hands of our priests, all priests. Are healers. Uy. Ako yaw jud ka, Father. Special ka. Ang kuno nako, special ko. Special child.
Wa'y pinalabi ang Diyos. Patas ang iyang gahum nga gihatag namong tanang kaparian. Amen. Inig consecrate sa pari sa pan, dili na na ordinaryong pan, lawas og dugo na na sa atong Ginoong Hesukristo. Punang kamungan niya din ni karon, simba mo, dugangi inyong pagsimba, mga nanay o mga tatay, nganuman, pinaagi na na, ma-full charge ta. Si Kristo ra, munang cares, munang confession, pinaka-importante kayo, kidaghan ka na to, why kumpisal-kumpisal? Ura o, first communion pa siguro to. Sa pa-Diyos katikista ang gisulti. Igo raman silang nag-copy sa blackboard. Confession. Pinaka-powerful na. Kung si tatay, si nanay, maprotektahan ang tibok banay. Kung magpaubos kita, muangkon kitang tanan, apil ang pare, muduol sa sakramento. Kasi si Kristo ang nagtukod sa sakramento. Amen? Atong pagpakan ang Ginoo. Na karon, diig gahom ang mga albularyo. Diin gahom kining mga tao nga healer sa to katilingban gikan sa preter natural world. Nasabtan? Ang mga albularyo, doon na sila kapilya. Doon na sila mga santos. Tinoo dili. Nasuko na kong albularyo, parti nilang sukua sa kua, gisungko nila dito sa kumbento. Padre, hununga imong wali again sa mga albularyo. Kay makub among kaldero. Kung doon na mo'y habak karon, kung mahal inyong habak, daghana nga demonyo. Kay high rank man ang naadya. Kung powerful kayo ka. Kung ang imo, ni-intensify imong power, high rank na sa demonyo ang anaa nimo. One time, sa kabataon, 6 years old or 8 years old, na bata, na lalaki, naghabak. Saba kay siyang kimakita man niya ang mga preternatural beings, mga demonyo. O, samtang nagsulti ko dito sa office ni Naitabo sa Valencia, ako giingnan ang nanay, usay, problema sa bata na hindi man maduol sa kuwa. Mahadlok man siya sa kuwa. Sa father, ganahan na muli, father. Sa nanay, habak. Sa naa, father. Tang-tanga. Itang-tang sa nanay, umingon ang bata, nay, nang gawas ang duha ka itong nga tao sa imong gisurinder nga habak. Ngadto ni Father Darwin. Nay, nihunghong nako ang duha ka itom nga tao nga unsa na may ilang Pinoyanan nga imo mang gisurrender ni Darwin ang habak. Unsao na mo pagprotektar kanimo kunwa na may Pinoyanan. Asa sila nagpuyo? Sa inyong habak. Ningon ang demonyo, mga eksunan duha ka demonyo, doy! Suguon ka na mo, maluoy ka na mo, doy. Kawata ang habak. Ningon po ang bata, ma, ningon ang duha ka itom nga tao, kawata ang habak. Ningon po ang mama nako, padir, ningon kuno ang duha ka itom nga tao, kawato na mo ang habak. Ako din gi-break ang habak in the name of Jesus, the deliverance prayer of the church. In the name of Jesus of Nazareth, whose tremendous power is God, and his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out the unclean spirit to depart from these amulets and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. While nagsigi kog prayer sa prayer of deliverance, ang duha ng layat sa Quran. Ningon ang bata, ma, nang layas na sila. Ug ang bata, wa na madlok na ko, nilingkod na sa akong atubangan. Ug naminaw. Samtang nagunahuna ko sa gisulti sa bata, luuyas among silingan, no?
po ano layat ang duha ka demonyo dito no. Nga di mo po katuliko to among silingan dito. Unang tudluin yung silingan kay mang layat ni karon. Kay na empower na tang tanan karon. Amen. Nalipay ba mo karong hapuna? God is good all the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Karon kun kamong tanan nga niya din ni karon mo duol sa pare, you receive the supernatural protection. You receive the supernatural grace. Therefore, you can protect your family against the evil spirits. Usa ka seminarista bago na assign sa kuha, niuli na siya tong miaging mga Lunes. Niuli siya nako, Father, nagpasalamat ko kay si Papa sigsunod nimo. Unya, naitabo Father, nahumpisal siya. Og nagpa-deliverance. Ang sakit siyang Papa mga igsoon, lisod ayuhon, imposibleng ayuhon. Ang sakit siya Papa, alcoholic. Mangurog na yung Papa kung dili kainom kada adlaw. For 26 years. Adi man sayo pa mo inom. Di ba? Siya, magkurog ang iyang kaunudan kung di siya kainom. For 26 years, ha? Di ba mo, pag-deliverance niya, ni kurog ang tibuok niyang lawas, ni vibrate yun. Di niya mapugnan iyang lawas. Nga nung ni vibrate ang iyang paa, parte yung kuruga during prayer of deliverance. Og iyang nabati nga dunay espiritu nga nigawas sa iyang lawas. Human sa deliverance, human sa pagdawat sa sacraments, confession, anointing of the sick, and the Holy Eucharist, and the deliverance prayer, pag ulit nila sila ha, wa na kuno siya mukurog, bisag wa siya mo inom. Almost, beyond 2 months na, wa na mo inom. Di na ganahan iyang pampamutan-aw sa bino. Na wa ang iyang gana. Di gani katuo ang seminarista. Yung seminarista pa, ayaw kalita. Nako imperador daw. No? Mag-inom ta. Ingon iyang Papa dong, unsa mong pagkahitabua. Nga wa naman siya'y lasa nako ang pag-inom sa bino. Mismo ako naglibog sa akong kausaban. Sa akong pagkaayo. Nga naman, dili ikay makausab nimo. Dili ako'y makausab sa akong kaugalingon. The grace of God. And where we can receive the grace of God? In the sacrament. Sacraments are instituted by Jesus. Efficacious sign of grace. Unsa ang sacraments? Efficacious sign of grace. To receive the divine life. Saan ang divine life? Grasya. Ug ang grasya may makausab sa imong bana. Ang grasya may makausab sa imong asawa. Dili ka kausab sa imong tapat. Di ka kausab sa imong pamilya. But only the grace of God with our 100% cooperation. Because the grace of God will operate when we cooperate. Amen? Muna nga, balik ta. Unsa una itong pag-protect at kagalingan? We need to receive the supernatural grace of God. Where? In the hands of the priest. Kung ato mo sa albularyo, kung doon ay albularyo, pasailo ako, you curse yourself. Mga anting-antingan na ni Adinhi karon, di madutlag bala, di madutlag guna, di madutlag sundang, you curse yourself. Gitunglo nimo imong kaugalingon, apil ang upat ka henerasyon, gikan nimo. Manay way kalinaw ang mong pamilya. Gubot paslukot. Because of the occult spirits, nag-torture nila. The more kamundulang albularyo, mang babarang, mang kukulam, the more gubot imong pamilya. Magkasakit-sakit mo. At umiaging adlaw, mga 2 weeks ago, from Diocese of Butuan, si Nicole Princess. By the way, para magka
sunod mo sa mga testimony all throughout the globe. Sa ilang mga testimony, follow and subscribe sa YouTube channel nato. Every day, 7 videos itong i-share. Aron lang yun pag-educate. 24/7 gani ang like tinunguan. 7 videos lang. Aron pag-educate sa tanan, because false knowledge is very dangerous. Ano sa to? False knowledge is very dangerous. Si Princess Nicole, na dito iyang interview, 6 months na siya bedridden. 6 months. 6 months, nagtaking og duha ka tanki sa oxygen every day. Yeah, pakusog jud iya oxygen, mga number 8 kuno ang gikusgon. Kunya nahitabo, bugat kayang lawa, sakit kayang mga unod ug bukog, di na masabot. Tanang private hospital sa Butuan, ilan ang nanggisuroy. Sakit kayang likod, dili mahikap yang likod. O ang iyang pain reliever, fentanyl. Kamu mo sa fentanyl, munay pain reliever ni Duterte. Eh, lahing kiniyang lawas dahi. Mama, relieve siya, kumuinom siya fentanyl. Morphine, fentanyl, o mga IV na pain reliever i-inject niya. Why effect? Pag adto niya sa office, akong inan, make a good confession. As if katapusan na ni mong kumpisal karon. Kumpisal siya, 20 years old. Human, kumpisal gi-anwent na to. O niya, human, gi-pa-deliverance. Uban ang iyang pamilya. While nag-deliverance mga eksuon, bisag ikapon iyang likod, sakit kayo, di na siya katindog. Di na siya kalakaw. Iniglingkod niya sa wheelchair, ang sahon pa sa iyang papa, ang duha niya katiil, parang mabutang atong tumbanan. Kaya mo, nang hilak silang tanan, ako giinan sila, kay nalupot na nilang private hospital sa Butuan, sa Cagayan, sa Davao, abot pa sila Manila. Dako kay sila utang. Kaya duha ramay lang anak. Langi pa rin kabutan, Jod. Bahala na magkautang-utang. Basta maulian. Niduol po sila klase-klaseng mga albularyo. Ako sila giinan karong adlawa, niduol na mo ni Kristo. Sakramento. Kumpisal kamong tanan pangumpisal. Ang tibok pamilya na ang nanay, na ang tatay, na ang kumplito nga pamilya. Na yung iksuon, yung kinamanghuran. Pagkupan nila kumpisal, nag-deliverance me, natinga iyang mama, kay dili na sakit ang iyang likod. Nawagtang ang grabe nga kasakit sa iyang lawas. Og hangtod karon, gikan atong una nga pagdawat niya sa sakramento, iba mo, gitangtang niya yung oxygen, hangtod karon, wala na siya'y oxygen. Nabi no? Jesus, Acts of the Apostles chapter 10 verse 38, Jesus is sent by God to heal all of the oppression of the evil spirits. Ya, kung kita mo duol sa sacrament, confession, adoration, pinaka-importante. I hope ang ato mga simbahan doon ay adoration chapel. Ya, kung why adoration chapel, ato bang tas tabernacle? Walang tabernacle, mang luhod ang tibok pamilya. Adore Him. Ang uban, aron makabaton sila gahom, asa man sila? Mu-adore. Adto sila's langob. Asa sila? Langob. Alas 12 sa kadlawon. Adto sila magtuwa-tuwa dito. Adto sila sa mga bukid. Nadaghan kayong mga karaan ng mga kahoy. Alas 12. Adto sila sa sementeryo. Alas 12. Yung mga pinoyanan sa mga preternatural beings, mga fallen angels. Yung humanana, di na sila mandutlag bala. Magsuot na sila mga agimat. Mga perlas. Kay mauki ni proteksyon sa mga malas. Pero wala na'y katunga, wala na'y kumingking kung tibuok pamilya muluhod sa Adoration Chapel.
Ganuman, si Kristo na na ang pain nga gikan sa langit. Atong pagpakan, si Kristo, mga igsuon. Yan si Nicole Princess Ron, empower yung mamagpapa, sila na yung mupadayon sa deliverance. No? Kaya they receive the supernatural power through the sacraments. Amen? Nalipay ba mo karon nga adlawa, karong hapuna, atong pagpakan ang Ginoo. Usak ka pulis ni duol sa akoa. Kay iyang anak naghikog jud. Matanoon nga lalaki nagadto sila sa office, ya akong giingnan, "Brad, unsay problema?" Ano ni picture nako, no? Unsay problema? Isa pads tabangi ko ang akong anak naghikog. May gani, may pagkabitay niya, may pagsud sa akong asawa. Ya akong gi, kumusta ang bata? Naglakrap ang pisi sa iyang liog. Nga grabe kay trauma. Siya doong anong magpakamatay man ka, isa na ko, "Father, wa ko'y planong magpakamatay." Nga anong, "Naghikog man ka?" "Wa ko'y planong maghikog." "Yang ano man?" "Baka kalibutan nga, naghikot ka?" "Wala, Father." Naunsang pagkaunsaan doon nga, "Wa man ka plano?" "Nasuko ka mamani mo?" "Wala, Father." Inspired ka ikaw, Father. Ano man, bago pa ming nagtanaw, passion of the Christ. Kay Bernie Santo man to. Pag humani mong tanaw, unsay nahitabo, "Nisud ko sa akong kwarto." Pag sud sa akong kwarto, "Father, mo na to'y katapusan nga akong nahinomduman." Uy! Basta yung una-ana, gani mahitabo, walking possess ang maong tao. Kaya nabitang wak siya kay Bao, nga naghimo siya krimen, pero iyan nabuhat yun, wak siya kay Bao. Nga akong inan, ang pulis, policeman, akong inan, "Sir, nali, ang story ata, wak ni mamakak na kong imong anak, walking possess ni." Ingon din ang pulis, "Say walking possess, Father, gisapian o daghang demonyo." Kasabot mo ng sapian? Kana bang nagkakwarta? No? Sapian. No? So, gisapian siya mga yawa. Ingon dayon ang pulis, "Mawa? Sige, suot na dito sa office na to. Sa office of deliverance. Ari lang tas kilit. Mga alas 9 naman to. Ari lang tas kilit kay kining hayahay. Alas 9 sa gabi eh." Ingon ko sa pulis, "Sir, ayaw ka tinga ha? Kay basig mo, mudit sukag dagan." "Tsaka nun dahi? Kay masin unyag mo react ni Ron, okay ba? Kamo, paglikon mo kay musinggit ni masa dunay dakang yawa suod sa iyang lawas." Unya, pagsugod na namo, nagsil ko sa lugar. Pagsil pa lang nako, isulti na mga yawa sud sa lawas. Ah, normal kayo, responsive kayo. Hindi dyan kami kayo nga possess. Kaya responsive lang kayo. Pero during deliverance sa mga yawa, grabe singgit. Nga usang oras na may nag-pray, yung kugahi dyan nag-uning yawaan eh. No? "Sir, mag-ampu tag Santos nga Rosario." Ang bininyo, wapang may mag-Rosario, pagkanta na mo, "Salve Regina." "Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dolcedo." Nisuka ang bata. No? O nabalik yung consciousness. "Ma, gaan kaya kong lawas, ma. Ganina kay bugat lagi kay ito, ma." No? "Yun na pa, ma. Masa din yung lugar, ma. Ganun ni ata diri, ma. Kanya, umusta na mo, ma? Sa umusta, ikaw may kumusta?" Unya, ingon ang pulis, ang tatay, "Grabe ka powerful si Mama Mary, Father, no? Kung wata mag-rosaryo, Father, dili mo gawas ang yawa. Dili mabalik sa panghuna, saktong panghuna-huna ang akong anak. Sugod ka ron, Father." Ingon siya, "Sugod ka ron, Father. Di na kumutugot ng akong pamilya.
matulog nga dili mag-ampo sa Santos nga Rosario. Kaysa kung naibaw lang ang mga Katoliko, na pulis man to siya, mauday ni ang panagang nato sa tinuod na tong kauaway nga mao ang yawa. Itong pakpakan si Mama Mary. No? Nalang ko isa ka, padunggon ta mo ha, era mo kadlok. Nalang ko ipadungog din niyo, ready na mo? Uy, usa ka poses, ako na ipadungog din niyo, ready na mo? Wa lagi maningog ning uban no. Ready na mo? Mudagan? Ayaw jud mugdagan. Kay gukdon mo nila, no. Usa ka babae, daghan ko ako video na nasa ako laptop, di na ko i-upload. More than 1,000 na naka-video na to. Pero di na to man pakauwawan ng ato mga mahal nga possess. No? Satan is real. Ako lang mo padunggon, parang magka, ibaw mo ba, unsa ka powerful ang mga santos, unsa ka powerful ang mga pari, unsa ka powerful si Mama Mary, nga nakiguban siya na to. Amen? Kaya mong babae, registered nurse for 12 years, psychologically ill. For 12 years. Pila ka to eh? 12 years. Tanan niyang isuot, itom. Underwear niya, itom. Bag niya, itom. Iyang unlan, itom. Iyang habol, itom. Iyang mata, itom. Iyang pintal, itom. Nibuong na yung mama. Unya, lisod kay sa ibiyahe. Kay doon na siya kagalingong kalibutan. Makikistorya siya ang kagalingong di katutok og mga tao. Dito na sila psychologist. Tanang psychiatrist ngilang kaila. Kairangan man sila. Bugtong anak. Ngunit ako ipadungog din nyo karon. Ipadala sila ni Bishop Ming Almedilla dito sa office. Nabago pa man ilang team dito sa exorcism. Ipada dito sa office. Sa kainlag barko, si Yaw-Yaw, si Maymay. Pagawas na sila sa kapitan dito sa kuan. Eh, saba man kayo. Di katutok og tao, niya di siya kabasa. Bisag makakita siya, pero di siya kabasa. Upat na ka-ophthalmologist ilang gi-consult. Normal! Tingnan silang anong di man siya kabasa, niya makakita man. Klaro, good kayo. Makita mo niya, pero di siya kabasa. Upat ka-ophthalmologist. Ang plano sila human, gikas Bohol, munitso sila sa Manila para ipa-check iyang mata. Iyang mama is nurse po. Siya, registered nurse. Pagadto dito, pag deliverance, gilam usan na mag-holy and exercise water. Ibaw mo, nakabasa na siya hangtod karon. Grabe na. No? Hilak yung mama o papa. Nalipay mo ba? Sa maura, palito na nato. Tubig raman di ay. I-bless lang sa pari using the ritual of the church. Daghanda itang matabangan. Amen! Kung karon, muna ako ipadungog ninyo. Ready na mo? Muna ang actual kinapabro tayo open forum, no? Ay, na mong kadlok ha? Kaya kinis siya, pero tinanghadlok ka dyan. No? Tell me your name. Ang exorcist, makapangutana siya imperatively. Mga parisan, makapangutana nila imperatively. Mutubag sila. Basta open demons. Na may closed demons, di mutubag. Ang open demons, tabian nga demonyo, talkative. Marites. Ang paminawan yung open demons ha? Mauni siya. Open demons. Ay, sayang mga kaliwat! Daghan ni nagtigis puyo! Daghan nagpuyo sa iyang lawas tungkol kay before siya niduol sa Office of Healing, Deliverance and Exorcism, pinakadaghan ang albularyo ilang giduulan. Kung nang masabta ni mong yawa, daghan na silang nagpuyo. Di po ka, di po ta pwedeng mangutana sa yawa nga dialogue ba? Nya, musta na ka diha? Nikao na ka. Ang sa puyi imong gusto, dugo sa manok, nga puti,
dugo sa baboy nga puti. Di pwede na. Bawal makigdialog sa demonyo. Pero sa gibuhat sa exorcist, imperative command. Imperative question. Tell me your name. Tell me your number. No, dili cellphone numbers siya wa na. Tell me your number. Pila sila kabuok? Bawaan ninyo ron, pila sila kabuok? Satan, tell me your name. Your name. We are many. We are many. Legion. Ang legion is 6,000 demons. Grabe, no? Usa kalawa, 6,000. Daghan ikang yawa. 6,000 demons. No? Many! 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 Are you afraid of all the saints? We are many! We are very afraid of them. They follow the Lord. Are you afraid of all the saints? Yes, we are afraid of them. They follow the Lord. We are tormented by their holiness! They're tormented by their holiness. Napagpaka ng mga santos. No? Are you afraid of Mama Mary? I do not mention her name. We are trembling in fear. Do not mention her name. We're trembling in fear. Abi ninyo, mao jud ay common denominator sa mga demonyo. Are you afraid of Mama Mary? Do not mention. Many times, mao yun tubag, do not mention her name. Pakpaka na to si Mama Mary. Abi ninyo, anong confident ko? Kaayo sa exorcism, naman eh. Tinuod yun yung nanay. During exorcism na ko, nakahila ko, ano, kay bugat kaayo tong possess, nga amo, nga gi-exercise, ning ko, ma, Mama Mary, tabangi ko. Ning ko nangyawa, ni tawag na buga sa babae. Ayaw lagi palaban ba? One isug ka darwin? Isug mga ka darwin? Mag one on one ta darwin. Ayaw palaban. Anong bayhana na? Ning ko magrosaryo meron. Ayaw lagi! Luhur ko na yun. Tubangan sa tabernacle. Hail Holy Queen. I believe in God. So good of prayer. Sa rosaryo. Darwin, manglakaw na me. Niya na ang babay ni luhod tapad ni mo. Grabe. Ang pagpakan si Mama Mary. O pa kumuman ha, paminawan ninyo. The confession of Satan. We are many, but Mary is so afraid of her. We are afraid. Why are you afraid of her? Because we are dirty. We are dirty. We are dirty. We cannot. We cannot live in her presence. We cannot live in her presence. She's too pure. Immaculate Conception. Very theological ang yawa. Bright kayo. Itong pakpakan. She is too pure. We could not live before her presence. English speaking ang yawa, no? Unang, ganahan mo English speaking, pasapi mo, no? Ako itong mga, na ako'y altar boy nga walking possessed, in English po. Jadi, mga ka mag-in-English doy, no? During exorcism na to, English speaking ka. Di na lang ka nako paulian doy. Satan is real. Amen? Walang cares. Confession, adoration, rosary. Ang E is Eucharist. Dugangin yung pagsimba. Katong mga masakiton, ganiya din yung mag-consecration of senses mantanin nyo, mag-simple prayer of deliverance ko, kamunay gamit sa holy and exercise oil yato i-bless karon, no? Kinam tayo open forum. Unya, ang healing duol mo sa sakramento, sa confession, anointing of the sick, simba mo kanunay. Yan naman, dahil usaka
babae dito sa Manila, stage 4 liver cancer. Gi-interview siya ni Father Rudyard Yunting sa Archdiocese of Cebu. Nasa iyang YouTube channel, isang bingay tanawa ninyo. Nagtambong di ay siya. Wa siya kadool sa ako ah. Tungod sa kadaghang tao. Nagtambong siya sa ako talk niya, maglisod na siya og tindog. Mananggi, wheelchair naman siguro siya atong panahuna. Maglisod siya lakaw. Stage 4 liver cancer. Iyaragi follow ang iyang nakatunan karon. Kaya wa man di sila'y kasal, nagpakasal sila. Nadaghan man kayo siyang habak, kaya mo magkwao na inyong habak ron, patabang tas mga liminister, kaya ubay-ubay ta karon. Gitang-tang nila ang habak o nag-renounce sila. Dito na sila balay. Mas nakadool sa kuwa, tapos kadaghang mga tao. O nangumpisal, nagpa-anwen, sa ilang pari. Amin mo ha? Sa ilang pari. Kung sila may nag-deliverance sa ilang kagalingon, self-deliverance, na naman sila sa supernatural grace because they received the sacrament. Kaya ba mo, wa man sila kwarta in town for major operation. Ingon siya nga, darling, magpakasal na lang ta, kay hapit na kukuha sa Ginoo. Nawa po tayo kwarta for chemotherapy. Wala nga, magpakasal na lang ta para ma-prepare ko sa pag-atubang nako sa Ginoo. Human, pagdawat niya sa sacrament of healing, and in the sacramentals of the church yung igamit mga igsuon, completely healed na siya karon. Tadawa ninyo, dili ako nag-interview niya, si Father Yunting, yung Rudyard Yunting, nasa iya YouTube channel, Isang Bingay. Tanawa ninyo dito. So, ano ko kaduol ni Father Darwin, kinagang kayong tao, ayaw na magduol na ko, at tumuduol sa sakramento. Kay every time mo duol ta sa sakramento, tibok pamilya, ang nihikap ninyo, ang kamot ni Kristo, ang atong manluluwas, ang atong tinuod nga doktor. Amen? Pero natural inyong sakit, go to the doctors. Listen to them. Dikta mga fanatic dire. Amen? Kagabiin na niduol na ko, dito man mas malabuyok, yung sa Father, daghan kay kong habak, Father. Father, before na kong isurrender ang habak, bugat kay kong lawas. Pero sa diyang na-convince ko, Father, nga ako isurrender, salamat kayo, perting gaana ang akong lawas. Kagabiin na, dito may minatug kan Nanay Neves, Trios, dito sa Malabuyok. Unya, siya sakit eh kay iyang tiil. Ana niya, tindog, manusok yun, perting sakita. Usang buwan na di ay niyang antos. Ako ginan, Nay, basta opresyo na imong sakit. Nag-take na kong mga tambal sa Dr. Fader. Wa, jud mauliin, nag-piti na kuwa gihapon, kinasakitan, inigtindog. Yaplasa na lang holy and exercise oil. And siya, Father, wa na joy ni tusok bisan kamay. Itong pagpangka. Pero basig, balik ko na ko ha, basig matrap mo sa healing, di na mo yung pinaka-importante. Basig matrap mo sa pagpagawas o demonyo, dili na mo yung pinaka-importante. Ang pinaka-importante, nakitang tanan nga ni Adinikaron, hinay-hinay mabago. Hinay-hinay mausap. Sa kanta pas mga charismatic, binabago niya ako araw-araw. Binabago niya ako araw-araw. Wa man mingon ito, binabago niya ako weekly. Binabago niya ako monthly. Binabago niya ako yearly. Wala ay pagdali sa imong kausaban. Kada adlaw kita mag-usap. Amen! Atong pagpakan ang Ginoo. God is good! All the time! Then, niduol na ako. Isa nga, Father, niduol ako sa mga exorcist. Wa pa palayas ang demonyo, Father. Tabangi ni Father. Ang isuod niya, Father, si Lucifer. Dito na ako sa imong mga kaubang exorcist, Father. Aw, si Kingnan. Kaya ba ka nga magkapalayas, demonyo, dili ang exorcist. Ang unang makapalayas sa demonyo, ang inyong cooperation. 90% gikas pamilya. Sa exorcist, 10% lang. Ako si Kingnan, adto sa office, kay tudluan di ka. Ako'y mo exercise twice a month. Ikaw may mo deliverance every day. Father,
kinsay mo deliverance, Father? Ikaw! Imo ng anak, nabunyagan ka, nakumpirmahan ka, nangumpisal ka, pare. Empower na ko ang ginikanan. Ang family. Kamo i-deliverance. Dadadlaw i-deliverance inyong balay. Imong anak, pag-deliverance niya, walo ka tao. Nagunit, pertingkos ka na. Paita ni kadaadlaw, Jun eh. Kadaadlaw. Kausar ako nag-exercise. Nibalik sila, tumiaging simana. Waragal ni kabutog doang simana. Father, salamat. Kay imo kong kisaligan. Kay imo kong ki-empower. Ug tungod ni Father, nilayas na ang demonyo sa iyang lawas. Kapila ko nag-exercise, kausara ang tatay o ang nanay. May kadaadlaw mag-deliverance. Hindi, relax ra kay ko. Hindi kung ako, tanan! Musa mo, tagdi katubo in eh. Hindi natakamisa. Karon, nanay mga pare, itabang nako. Hindi kinahalan ma-exercise, aron mag-deliverance mo. Hindi kinahalan ma-pare, aron mag-deliverance mo. Sa San Juan, may tumiaging simana, Ebanghilyo, tumiaging simana, ningon siya, Lord, naalagay, di kauban na to, naghingilig yawa, gamit imong alan, nakahingilin rapapod. Nag-ayog ba sa giton, gamit imong alan, nakaayo rapapod. Lord, di na ni maayo da, akong gibadlong Lord. Ningon ang Ginoo, pasagdi sila. Kaya'y magkabuhat og dautan nga gamit sa kungan. Ang dili batok na to, dapig na to. Unang ibadlong noon si San Juan. O ni akong realization sa mong ebanghelyo. Ready na mo? O si akong realization? Makaayo gani ang tua sa gawas. Makahingilin gani ang tua sa gawas. Samot na tang niya sa sod. Amen! Makaayo itong pastor gawa ordinahis obispo. Ngiling galing yawa ang mga albularyo nga wa maordinahe, samot na ang atong kaparian. Amen? Paghuman akong talk dito, pagulang ko, tumigay simana dito ko sa Butuan. Paghuman akong talk dito sa Butuan, nainiduol ako, Father, humani mo consecration of senses na mugat ang akong anak. Perti na kunong mugata yung lawas, Father. Ningong kudili na naman akong parukya. Ang ina ng pari, Father, ikaw ra ba jud kay powerful kay diri ba? Ikaw may pare. Nganom day Father? Father mananghid me. Si Father Chucho Borja. Saan sa may pananghid mo Father? Na Father oh? Daghan kay glass ang maong dalakita. Ikan diri, nakita ang glass si ganahan siya magpakamatay. For many times. Si Father luoy kay bata. Tabangan na to. Saan sa itong buhatan Father? Mag-deliverance ta. Away problema Father. Mag-deliverance ta. Ikanoon ako pananghid, Father, ikaw ang mo-deliverance. Ha? Ako? Ayaw, Father, kay hadlo kay ko na, Father. Ayaw, Father, hadlo kay ko na, Father. Akong giingnan, Father, nahadlo ka? Kanang imong kadlok, 50% ra. Kibaw ka, Father, ang kadlok sa demonyo ni mo, 100%. Ha? Nahadlok po ang nyawa na ko, Father. Siya, oh, 100%. Pariha mo hadlokan, no? Liwat kay kas yawa, Father. No? Nagkurug man siya sa kadlok hantod karon. Santiago 2:19. Si Father, unsay akong buhaton. Na kay altar, di ba? So dito, sa mong kwarto, luhod sa mong altar, Father. Yung sa may buhaton ako, Father. Ang kuna nga ikaw makasasa. Ang kuna, Father, nga ikaw ay klaro. Ikaw, Father, wadyo kay ayo. Ang kuna rin dito. Samura na, samura na. Nakuha dito ang stula. Siya, Father, dara stula, Father. Isuot. Ha, ako, Jud? May lain pa. Wa ko'y gahom diri, Father. Wa, Diyo'y gahom. Ikaw may gamhanan diri. Gamhanan ka sa nang gamhanan. Kaya ikaw ay naordinahan. Sama ba? Sige. Makita ni Moron, unsa kagamhanan ang pari. Nito, atubang na sila sa puses. Magmutang na ko sa iyang stula, kurog. Vibrate. Huwag ang uo sa puses, tua na sa ubos, tua na sa sahog. Humingon ang puses pagkahuman, Father, kaan kayo ako lawas. Di ba yun yung madag counseling, Father? Ang makatabang ang counseling, makatabang ang psychiatrist, pero dili enough kung dun na'y demonyo na nakasood. Unang Father, pabalik-balikan ni din eh, kay mauni-una ni mong pasyente.
tanan ko'y pasyente, Father. Wala magtukod kag team para nili ka mabunog. Kinako kayog tabang ang deliverance team. Amen? Dito ko sa Sikihor. Mayong tagway mo, musinggit rong taw-taod. Kaya inigsugod na itong blessing, maninggit man na sila. Wah! Lima kabuok dito si Kihor na ninggit. Ang mga tao ito, tinuod yun. Yeah. Samtang nagtoko, ay nagsiningitay dito sa likod. Yung ko, mag-bless na ko, nagsiningitay ito, wah! Yung tanawa mga yawa, parti ng hadlok ka. Yung mga tao in town, nahadlok sila pero naligon. Amen? Itong pakpakan, ang Ginoo. Humanin niyo duol sa sacrament, munang kamunay mag-deliverance sa inyong balay. Ang tatay, ang nanay, di man ini dakog kausaban inyong panimalay. So, ay. Nausab na inyong sigaw-yaw. Unahag kurus imong sa huli ang exercise oil. Kinayawaan ang babaan na yeah, follow and subscribe lang mo sa YouTube channel kay dinan ako napamatay open forum nya mag-bless ko nya mag-consecrate ko sa inyong mga senses o mag-renounce po ta. Nya samtang nag-open forum ta, ako ang iyon ng mga lay minister o deliverance ministers nga musuroy i-surrender inyong mga habak. Abi ninyo nag-surrender ninyo, renounce ninyo, daghan kaayo og mga ayo. Og mo na imong kasinatian. Amen. So karon mag-open forum ta, katundo na yung pangutana, kay quarter, mag-bless ko sa inyong mga religious items. Doon na may, sa may open forum, sa may mic, sa pangutana. Isa yung pangutana, na yung pangutana? Dili na kumunaog. Unya, anhara mo sa inyong nahimutangan, ha? Ang inyong tubig, hello, asin, hello. Anhara sa inyo, ha? Ayan na magduol sa kibagbaylo. Anhara sa inyong gilingkuran. Okay, so para madali ta, atong ilimit og one taga-parish o sa. Sige, we will start. Good afternoon, Father Darwin. Oh, good afternoon. Natoy concern, gusto ta kong magpahiling ni sa akong anak ug ako ah. Sa una, karon pwede ka mag-healing or blessing. Oh, salamat. Maghimo ko general prayer para ninyo tanan. Karon. Human sa blessing. Sige, thank you. Yung healing na sa sacrament ha. Wala mo duol mo sa inyong pari. All priests are healers. Thank you, okay? Thank you, God bless. Father. Yeah, direct to the point lang pangutana ha. Ayaw na paghimo og handumanan sa kaawit. Good afternoon everyone. Good afternoon, Father. Good afternoon. Mangutana ra unta ko aning halabi ko kaabotay sa. Thank you. Okay. Good afternoon, Father. Ako si Diane Andol, gikan ko sa Bulok-Bulok. Oo. Dayon, mangutana raon ta ko regarding aning rosary. Hinatag rapod ni sa ako, kaning isa ko rosary, kaning cross, nga back-to-back siya, iba? Okay ra ni siya, nga back-to-back ang cross?
Kay ang ubang cross, if ako malantaw, kay wala man siya ga back-to-back. Oh, bawal ng back-to-back. Usa ra jud. Ilubong lang na. Okay. Ilubong ra diretso, Father, maray buhaton, wala na ilain pa. Okay. Dayon kaning isa ka kuan, Father, hinatag ra pud ni nako gikan ni gipalit nila sa simala gani katong nangadto sila. Ang cross kay nay nakabutang kay ang naman siya isudlanan, birthstone regarding sa kung kanus ako natawo. So January garnet nga birthstone rosary. Ingon ani siya forma color garnet jud siya. Pero wala ga back to back ang cross dayon sa tunga kay naay image ni Mother Mary dayon sa likod kay naay wala ko kasabot pero ang nakasulat kay Italy dayon ay letter A dayon ay murag U dayon kanang murag P gani nga pataas dayon tungaan sa P nga katong line is nay X. So unsay kuan na related sa superstitious belief na para sa imong birth? Wala pud ko ideya, Father, kay gihatag raman ni ba gikan sa simala gipalit dayon ang iyarang box akong gisudlan kay nay nakabutang nga January garnet. So mao ni pud ang color. Basta related gyud ng superstitious belief, kinahanglan dili na to i-promote. So dili ni siya paswerte pa na, no? Paswerte. So dili ni siya batayan na to at sa to mga rosaryuhan, sa to sa tuninyo gihimong sa tuninyo diswerte. Pero dili lang kay ang rosaryo ilang gisakyan, siguro na maligya ng kilid-kilid moy grabig mga superstitious belief mo nang angay na tong hunungon ang mga religious items nga connected sa patuo-tuo, superstitious belief. So, i-appeal po ni Globong, Father? Yes. Pero, Father, napay-last, sorry kayo. Father, if in case nga nagamit manggod siya nako, nadala nako, unsay angay buhaton, wala arabay mag-renounce mo ko karon kamutanan ako iparenounce mga superstitious belief. Dayon ang last, Father, is ingon ani plain rasiya dili back to back dayon walay kanang sampi pariaaning naa sa tunga dayon wala pud siya'y box nga pariaaning na ay birthstone. Okay mo ni siya may sakto. Oh, okay ra na. Okay, thank you. God bless. Okay. Okay, reminder sa tanan dili about sa sacramental ang atong ipangutanan ni Padre. Kung nate pangutanan about sa sacramental, pwede rin ipaduol dito sa tubangan katong na maligya. Okay, para mas madali ta. Father, na ay question dire. How can you help the cancer patient to complete healing cancer-free body? Is there possibility to heal the cancer patient? You, a holy person, God listens to you. Masalamat. So, mo naging ni Brad Leo kaganina nga matuman yung pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Mo nang doon na may pasyente stage 4 po breast cancer. Kibaw mo, operasyon mo na yung cancer di ay. Pero tinang dauta sa iyang maganda na good ang iyang tutoy. Stage 4 liver cancer. Stage 4 breast cancer. Nitabo, gibubuan na mag holy and exercise water, nag-react man siya. Kinuna din siya uyab niya yung kanto. Yung series na to, ag deliverance, kinuna na siya yung schedule for chemotherapy. Pagbalik niya sa doktor, ningon na doktor, nahuman na dahil kag-chemo? Di naman ka nagpa-chemo. So, wak man kung magpa-chemo, dok. Ibalik ko diri kay, himo na kung gaag-schedule. So, nangamatay lagi ang cancer cells. Usa na gibuhat nimo? Ito rang deliverance prayer o holy and exercise water, holy and exercise oil. May nakaayos sa iya ha. Mutuong mo sa dili, nibalik siya, nabalik ka normal yung tutoy. Nibalik siya dito sa office, ni sa father, mutuong kag sa dili, father, ang akong tutoy nibalik o ka normal. Wala po ko yung mingog, patanawa ko be. Lain po kayo. Patanawa ko be. Lain po kayo, mutanaw ta. Na. Muna ang pangunta na nga, pwede ba? Muna ang empower mo na ako, kay kamo ni mo pray of deliverance sa inyong family circle. Yung sa mga sakit, ang deliverance dahil dili lang para sa nayawaan, para po sa oppression. So kung ang tatay, ang nanay, na ibaw ana, daghantang matabangan o maheal through prayer of deliverance. Amen?
So kamunay mag-deliverance sa inyo masakiton. Kung mag-react natay team dirisa, Diocese of the Magiti natay mga appointed exorcist nga atong maduulan aron ta matabangan o magiyahan. Amen. In case of emergency, kay spiritual warfare man eh, nga mag ang exorcist ra may ma-equip. Why appeal ang mga pari? So naay knowledge po kinahanglan ang mga pari o ang tibuok katawhan sa Diyos. Hindi man matabag, exorcist rataran. So through empowerment, daghantag matabangan. Una nga, katungway libro sa deliverance prayer, ang prayer of deliverance, akong gipost yun na sa Facebook page na to. Gipin ako, aron katungwa pa'y naka-avail sa libro, iwan tayong budget, ako yun ang gipost dito parang magamit ninyong tanan. Amen? Abi ninyo, bisag wapag ko sa laing lugar, ay nasod, ang mga followers na to, nag-deliverance sila, niduulan sila sa pari, nag-andam sila sa ilang kagaling, spiritually disposed, niya, before maggamit sa prayer of deliverance, daghan kayo silang testimonya. Tanawa ang ako YouTube channel, mga lalaing nasod da, na nag-testimonya. Grabe no? Nalipay ba mo karong gabi una? Ang hapon na day. Sunod, ay mag-bless na ta sa inyong sacramentals. Father, may hapon. Ako dahi si Mike Cabana, Gusaka Lay Minister, o BEC for Meters, Father. During sa mong Biblia ambit, na isa sa kauban na mo, ningon siya nga, nagpakita daw niya ang Senyor Santo Niño, dayong ga playboy daw. Sorry kayo ha, murag na siya diri karon. And then, nag-message po daw niya ang mahal nga Birheng Maria. So, Father, ang pangutanan ako, tinuod ba ni? Oh, tinuod na, pero di to tinuod nga Maria. Di po to tinuod nga Jesus. No? Gitawag na sa psychic ability divination. No? Itawag ng divination. All forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan or demons. Ang yawa day, mo appear as divine. Munang ayaw din mo og tuo. Kay mo appear siya as divine beings. Munang mga albularyo, doon ay mga santos. Doon na sila'y devotion. Kay nagpakita man ang yawa, pinaagis mga santos. Munang bantayanan siya. Oh. Kay doon ay pasyente na mo, muna i-close lang yung psychic ability or third eye. No? Labi na, mura nag-normal kayo si Jesus. Nag-normal na kayo ba? Magduwa-duwa, makigduwa niya. Nayusa ka, pasyente na mo nga makig. Si Mama Mary, mutapad na dyan niya. Musa kay tricycle. Nga, musa po'y buhatan ni Mama Mary? Well, nagtapad mo. Magtabi mi Father. Hasta akong CR, hilabta ni Mama Mary. Siya na dyan nagbuotanan. No? Kung nga, kuya, wala si Mama Mary na tabian naman kayo. Maritis naman na imong Mama Mary. Muna nga, bantayanan kay bro, kay ang yawa mo appear as divine. Muna kitawag siya divination. Nga, matod pa sa official teaching sa Siban, all forms of divination are to be rejected. It is recourse to Satan or demons. Kay magpaka-anghel man sila. Muna nga, kung gusto mo masayod sa teaching sa Ginoo, add to mo sa CCC. Pagbasa mo CCC, Catechism of the Catholic Church. Muna kita din ni karon, mamalita og libro sa simbahan. Tua dito ang mensahe sa Ginoo. Tua dito ang official nga panudlo sa simbahan. Kaya ang yawa mo create magkagalingon niyang panudlo. Aron maglibog ta. Salamat, Father. Ano happen, Father? Kanang ako'y pahila akong ngalan, magdalir ako si Edgar Liman. Ang akong pangutana, maokin eh, na ginadili ba sa atong simbahan na ang maulahi sa kasaulogan sa pulong o maulahi sa misa, di na pwede mga lawat? Mora ako ang tanong pa dahil mabalik ako ang area, balik ko dito, mamahin ako si mong tubag. Salamat, Brad. Dipindi po, kay uban nga, naning kamot o adto, pero that is, kuan man, naplatan. Di ba? Spiritually, kauban na sila sa atong pagsimba. Pero nagpalit-late ka rin to, alas 9 ang kasuglugas pulong, alas 10 na kaniabot, hindi po maayo. Kaya na may act of contrition, ana. Ang act of contrition, before ta magsugod og misa, misa kasuglugas pulong og misa, before 9, example 9 ang misa, ito naka 8:30 dito. Aron ma-prepare ta spiritually. Kaya na ordinaryo, nahimo ng ordinaryo si Kristo, kung pataka na tagkalawat. Munang kinahanglan jod ang spiritual preparation before going to mass or kasaulugan sa pulo. Pinaka-importante na. Unless kung wa ni mo tuyo ah, na-disgrasya ka, kita kag-aksidente sa daan, mo na na-late ka, dipindi sa na, Brad, di man istrikto ang Ginoo. Compassionate man siya. Kanang wa ni mo tuyo ah ba? Beyond our control. Nay, pwede ra mo lapas o alas 5? Ah, pwede ra.
Good afternoon, Father. Good afternoon. I am Professor Mirna Cinco Aldeon, a teacher, a professor in a Catholic school, and I am a member of a big community, the Bukas Loob sa Diyos. Father, I'm sure you are familiar with it. A part of our teaching is when we pray, we are encouraged, Father, to pray in tongues. So if you cannot do it, unsa may mahitabo namo, wala dai gidawat sa Ginoo, because we are encouraged to pray in tongues. Now some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na na sa Ginoo. I don't know, Father, please enlighten my mind regarding this matter. Thank you. Sakto kay ka. Kinasaktuhan. Kana bitaw mawa na sila kog ligon, divine possession na siya. It is a demonic speaking in tongue. It is a demonic speaking in tongue. Now, mo nang kuan kina, delikado kay na. Mo nang mas maayo pa, normal lagun yung prayer. Ganong dunay jud tinuod ya speaking in tongue. Tinuod ya dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayoon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift di na angay pangayoon. Labi na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na to pangayoon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Lumen Jinjo chapter 12 verse 1, di angay pangayoon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Yari po na workshopan, no? Namay man mag-workshop. Mag-workshop pa rin na mag-speaking in tongue. Nag-gasama na sa Ginoo. Nag-workshop na yung mga apostoles. Wala man. Unang, ang mga apostoles, nag-sulti dyan sila laing pinulungan. Yan naman, present ang different nationalities. Taga-Italia, taga-Espanya, taga-Roma. Yan, pag-sulti nilang laing pinulungan, ang pinulungan gusto Italia, ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So, ang mensahe sa Ginoo, nasabdan. Diba? Kaya present man ang different nations. Nga karon puro tabi saya yung mag-speaking in tongue ka para asa man. Naday Italia, taga Italia. Unya ingon San Pablo, aminaw si sa San Pablo. Ingon San Pablo, kung doon naman gani magsultig laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha o tulo, 1 Corinthians chapter 14. Basahan ang the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue. Doon na yung authentic speaking in tongue. No. Na controversial ba yung ko ini sa Cebu, no? Awala ipasabot, ha? Tinood niya doon na speaking in tongue. Pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa Pablo, duha or tulo lamang sa atong pagtigom, duha or tulo lamang ang magsultig laing pinulungan. O kining duha o tulo, dili magdugan og sulti. Mag-banos. Muna yung Catholic speaking in tongue, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongue. Magdungan. Para asa man ang dungan, makasabot ito. Kitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Ganong pahunungo ni San Pablo, magbanos-banos sila sulti. Ganong magbanos-banos sila sulti? Aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Padang nitan, wa na gani kay control, kay ni kunsad na nimo ang Espiritu Santo, itawag na siya divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Di siya mo labot sa imong intellect. Yang uban kay nawa naman. Gitawag na siya, sister, og divine possession sa mga kauban nato nga exorcism. Munang delikado kayo. Pinaka-delikado. One time, usak ka membro o mga religious organization, matanon, pangayo si Espiritu Santo dong. Pagpangayo na nasa gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Yan doon na po sa gift of healing. Hikap niya ni mo sa imong agtang, tumba ka na yun. Gift of healing. Speaking in tongue, gift of speaking different languages. Iba mo, ang maong batanon, grabe siya power, di siya kaduol sa ako, ah, sister. Pugnan siya pagka, adun ako sa Cebu, kataga Cebu man, okay, nagsunod siya sa kuha, madung siya maduol nako, muatras ang iyang, kalit lag atras ang iyang tiil. Pag deliverance na mo, daghan kayong yawa. Ang nihatag nag home sister, the preternatural gifts, nakabatay mo ha? Preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, doon na po yung pseudo charism, pseudo gift, pseudo healing. Manay bantayan na nato.
aron surebol jod asa ta dool sa atong kaparian. Amen. Muna nga ang healing nato ako i-promote ang sacrament jod. Muna di mo muduol ako maghapak-hapak ko sa inyong agtang. Kaya ako na isintro ana. Ang ako ng mga kamot mo'y nakaayo ninyo dili na ang sakramento. I am competing Jesus. Munang questionably ang mag-healing-healing nga pare. Uy, udali mo. Apako na tamo ha. Pang! Pang, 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 pang. Nangaayo mo. Anong instant healing bitaw? Questionably man na without using the sacramentals of the church. Una heal siya, you're using the sacramentals of the church. And then, he or she received the sacrament of Christ. Muna'y authentic healing. Kaysa gospel, Mateo chapter 7 verse 21, dili ta na nagtawag ka na ko Ginoo makasud sa langit. Lord, ayumig masakiton si mong ngalan. Naghingilin migyawa si mong ngalan. Ingon ang Ginoo pahawa kamo. Wala ako kailan ninyo. Yan naman, wa gipromote ang sacrament. All priests are healers. Nalipay mo wa. Nigakita ninyo pari, monay in persona Kriste. Lipay ta kay naminaw mga kaparian nato. O pinaagi nila daghan na tamatabangan. Kun ang nakonsensya bitaw ko katong taga Butuan, dayos sa Butuan, kun ang pari sa Butuan na empower lang, di na sila moari. Di ba? Naka-save sila minilyon ron tungod sa iyang anak. Kusog na kay mukaon, normal na ang kaon, mag-walking na kadadlaw. Walking-walking siya. Pero to perting ni pisa iyang paa. Di pa siya kalahutay o dugay lakaw. Pero sige na siya walking. Ningon niyang papa, Father, dako kay improvement ang akong anak hangtod karon. Amen? Jesus is sent by God, anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirit. Ready na mo? I-share na ninyong mga religious items kay even pastor, yung ibarang. Grabing mga mabarang ni barang sa pastor. Ni duol na sa klase-klasing albularyo, wa mauli. Ni duol dito sa office, completely healed ang pastor. Di man siya kadawat og sacrament. Deliverance siya kumahatag niya. Ang pastor taga-Bilar. O ang mambabarang na ni barang niya, ni surrender na sa iyang pagkamamabarang. Kaya ni duol niya, Brad, barangar ko ni pastura, Brad. O niya, hinahanglan ha, laygayo ni mo, paantuso ni mo sa sakit, hangtod mamatay. Siya nga, ay problema na, makalakaw ba akong tubig? So ito bang mababarang makalakaw og tubig? Isa nga sama ko ni Kristo makalakaw og tubig. Wa pa'y naka buntog sa akong kahom diri. Tanan niya kong igaag sakit, kaya ako man ang igamit sa Ginoo nga hustisya. Siya ang igamit sa Ginoo nga hustisya ko, no? Pagsilot sa mga why naghimo og inhustisya sa iya isig katao. So ni tambo makigsunan ningon tong nagbayad sa mamamarang sige basta muduol og mamamarang ha dili maulian sa dili maulian. Pero ang maong mamamarang na ibaw man siya nga niduol sa pari og naulian. Insa nga kining akong gahom dili ni gikas Ginoo. Kay ang gahom sa Ginoo why makatupo. Amen. Pastor completely healed. Because of the sacramentals. O pagkalito ka dawat o sakrament, hindi man pwede matag na itong sakrament. Pastor man. Nalipay mo ba? Luke chapter 10, verses 19 to 20. Ningon ang Ginoo, I have given you authority. Isa to? I have given you authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all of the power of your enemy. Danapod. Ano po yung term? All of the power of your enemy. Diba kung mato kag-albularyo, sa di ko na kaya, kaya banggiitan lang ni barang ni mo. Ato lang dito speakers. Mato na po sila speakers, lisod ka lang ni barang ni mo. Ibaw sila ng ilang spirit inferior. Ang nagbarang atong niduol na superior spirits. Kaya doon na may hierarchy of spirits na mga demonyo. Pero kung muduol sila sa team sa exorcism and deliverance, tanang hierarchy sa mga demonyo muluhod at tubangan sa Ginoo. All so that you can overcome all of the power of your enemy. Masa to? Nalipay mo, wa? Yan namin, kinanindotang tumoy. Ningon, pakapin ni Kristo, nothing will harm you.
Unsa to? Nothing. Why makaunsa kanimo? Muna'y naka-inspire nako nga biblical text. Nga bisan sa kong kabataon, akong gidawat ning ministry ni Kristo, ni tuo ko ni Kristo, nothing will harm you. Amen? Unom naman ko katuig na, lima na ko katuig na exorcist, wa pa jud tama unsa. Di bakakon si Kristo. Tinuod ang iyang gisulti, dili siyang pakyas sa iyang mga saad. Amen? Unya, masuri akong team, mukuha sa, dana? Nagsuri na mo? Masuri pa? Tama na. Dana'y daghandari, ang mga habak. Karon wala na'y question, no? Kay time naman. Mag-bless ko sa inyong, ano na mo sa inyong nahimutangan? Katong tuas-taas, ayaw mo na mag-naog. Tamong naas ubos, ayaw na mag-saka. Ato ko na'y bless ang inyong soul. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of soul. You creature of soul, I purge of evil by the living God, by the true God and the holy God, by the God who ordered you through Lysaeus the prophet to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou a purified soul for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead, and the world be far. Almighty, lasting God, humbly we implore your boundless mercy that you would die of goodness to bless and sanctify this creature of soul, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and assault from evil spirit through Jesus Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong salt, holy, and exercise salt. Kung sa'y gamit sa salt, naa sa ritual. Ang unang nigamit sa salt, si Prophet Eliseo. Gisave ni Prophet Eliseo. Ay, panlingkod na mo. Panlingkod na mo. Gisave ni Prophet Eliseo ang tibuok katawhan sa Diyos. 2 Kings chapter 2, verse 19. Gisave niya ang katawhan sa Diyos using the holy salt. Kaya gi-poison man sa dotang tao ang sapa. Ang nanginom sa sapa, nigamit sa tubig sa sapa, nangasakit sa grabe nga sakit. May gani kiniabot si Prophet Eliseo, nag-bless og salt, og yang gi-sprinkle sa sapa, og naayo silang tanan. Nalipay mo wa? Ang unang nigamit ana, di sa dadaron ha, si Prophet Eliseo. Amo mga pasinti nga hiluan, nang naimang hilo bitaw, sakit lag kalit ang tiyan. Mukaon lang sa holy salt, musuka siya grabe nga laway. Ug mawa ang sakit sa iyang tiyan. Against poison, against curses. Nalipay mo wa? Uy, magdadaan na mo na aron. Ang inyong salt, dili lang holy salt, holy and exercise salt because of Christ. Amen? Yang good news tako ninyo, dili lang si Father Darwin ang makahimo niini, tanang pare nga ordained sa obispo. Amen. Muna sa Diocese of Tagbilaran, sa among gabay, nga ani man ninyo, sa man ninyo. In Truebo, sa likod nga bahin, doon na blessing of religious items, sa asin, sa tubig. Aron ang tanang pare, tunay mo duol nila, mo bless na. Ay mo kaguol ba maurot na kahit tanang pari makabless. Sunod itong i-bless inyong tubig. You creature worry, I worship evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the self-same Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by far. O God, who for man's salvation, thus dispense wondrous mysteries, with the efficacious sign of water, hearken to your prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let the scriptures serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever sprinkles in the homes of the faithful, be cleansed and delivered from harm. It's such some sin joy, spirit of goodness,
an air of peace, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that were therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name and be protected from all peril through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sa guli, gamayang salt ang inyong tubig. Gamay lang. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire. Ever the glorious three triumphant one who restrained the force of the adversary, who overcome the forces of the divine enemy, who malignantly potent down hostile influences. Prostrate and first time we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish witness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be diving afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ang inyong tubig, dili lang holy water, kaya nga itong mga tubig karon wa ma-exercise. Holy water lang. Pero kanang inyong tubig, because of the ritual of the church, holy and exercise water. Atong pamalandungan gamay ang ritual sa simbahan para madasig ta ang paggamit ining holy and exercise water. Ningon din ni, let this creature serve you, the holy and exercise water, in expelling demons. Bisan mag-sprinkle lang ka, maturture na ang mga demonyo. It expels demons and cure diseases. Makaayo sa lain-lain ng sakit. Bago lang ko sa San Franz, Butuan, dahil ni-chat na mo, nagpadaog picture, kay gusto siya mo testimony. 1 year na siya, kay nabuak yung una, disgrasya. 1 year, everyday, Jod, musakit pag-ayo yung u. Daghan ang tambal yung gipang take, wadyo siya maayo. Paghuman o bless sa iya tubig, ninom lang siya gamay. Hangtod karon, wala mo balik ang sakit sa iyang ulo. Grabe, no? Nasa ko timeline na iya testimony yung chat, may akong gipost lang. Kaya kailagod ang taga San Francisco nito. Dili, mamakak ang simbahan. Unsa intention sa simbahan? It expels demons and cure diseases. Dili lang siya maka-expel og demonyo, makaayo og sakit sa oppression. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Sa ito pa, kung kanunay na ito gamito na, it cleanses us. Kung ito na nai holy water, nai react? Ay, bro, kaloy, nai react na. Ayaw lang yung video hiya. Ngayon lang mong panagan, relax lang. Yang yawa, nataranta na. Nasa labag kaloy mo, anha. Guniti lang, ha. Na. Ayaw video, he. Basta nyo i-post. Kabantay mo na yung usa. Masundan pa na ron. No? Relax ra. Uy, ayaw mo kahadlok. Amen? Amen. Ang yawa nagpangurug sa kahadlok. Mapagalit ang ibuhat, nag-bless pa ganita. Ingon anak, ka-powerful ang atong simbahan. Amen? Amen! Nyawa may mag-video ha, kaya mandaot ninyong cellphone. Kaya ang yawa, stick to kayo. Yung sa videohi ko, mapriso ka. Yan, doon lang na nato sa exclusive ng kwarto ha. Ato na nila i-prayeran. Ingon anak, katalawan ang yawa, maninggit na sila. O pagkanita magsugod. Igo rata nag-bless. Og! Imagina ka nag-bless ng tag-religious items, maninggit na sila. Amen! Amen! Naligon ba inyong pagtuo dinhi sa bais? Ang inyong pagtuo sa bais, dili na matuis. Amen! Amen! Nakaroon, paminaw mo, pasagdi lang na siyang musinggit. Shhh! Uy! Paminaw mo diri, pasagdi na sila. No. Nanabito akong kauban nito. Tanawa ha? Let's us homes. Sa ito pa, kung munang atong mga simbahan, doon ay holy water sa gawas. Gano man mo, tuslo ta. Kay it cleansed us and delivered us from harm. So kay mauna, muna nag-bless ta karon kay wa mampoy mawa kung ato nang gamiton.
using the ritual of the church. Sa pamilain, ningon siya, oh, let us homes enjoy a spirit of goodness and an air of peace. Kung naimo ng sprinkle, padung kamatog, you will experience the spirit of goodness. Kung sa'yo, experience niyo, spirit of goodness and air of peace. Grabe, no? Nalipay mo, ha? So, gamitan na ninyo kanunay. Ano ito sa oil? The blessing of oil. Kinahanglan olive oil, kinadiri sa instruction, use 100% olive oil. Uy, basig bibi oil na inyong da. Or efficacent oil. Wala na ilabot na inyong pau di arko, ha? Inyang i-appeal ninyo. Olive oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let all they contain, let the adversary's power, the devil's legions and all Satan's attacks and creations be dispelled, driven afar from this creature oil. Let it bring health and bad in mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love, the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by fire. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service of acknowledgement, please you to regard firmly that bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to anoint the sick, so that when they made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wants of the enemy. Let it be a means of averting any kind of city for man made in your image, and redeem the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of incense serpent, through Christ our Lord. Tungod sa ritual sa simbahan, tanan ninyong olive oil, holy and exercise oil. There are two kinds of oil sa simbahan. Priestly oil, o ng blessan sa obispo during Christmas. Itawag nag-priestly oil. Ato catechumenorum, infirmorum, Christmates. Ayaw mo pangayo, anaha. Huwag mo ilabot, ana. Priestly oil na siya. Exclusive na sa ordained minister. Kini siya, dili ni priestly oil. Itawag na siya common oil. Pwede magamit sa pari, pwede magamit sa dili pari. Itawag ni siyang common oil or holy and exercise oil. Makagamit mo, ana. Nalipay mo, ha? Tanawa ninyo ang libo-libo ka-testimonya because of the holy and exercise oil. Mabasa na nato sa Mark chapter 6, verse 13. Daghang giyawaan. Nihilom naman ito. Okay na? Okay na, diha? Kumusta naman mo diha? No. Muhilom na nagpaimnog guli oil. Ang uban po, mamugat. No? Ano mamugat mo, manang duol mo sa pari, make a good confession. Mag-renouncement ta karon. General renouncement, dali, rahmahuman. Kamura may mapahid sa holy and exercise oil sa inyong mga party sa lawas. So, Mark chapter 6, verse 13, daghang giyawaan, daghang masakiton, giyaplasan nilaglana, huwag daghan na nangaayo. Nalipay mo, wala. Eh, nakog baka kung sunod adlaw, report mong padre, kunkon, daghan kay ayon. Pero di tanan ayon. Kaya doon na may sakit nga natural. We need doctors. We need doctors. We need experts. Balance man ta. Di man ta mga fanatic. Kaya nga itong pagtuo, di fanatic, authentic. Ano sa itong pagtuo? Last na ito ngay bless, ang inyong incense. Kung doon na mo yung incense, candles, rosaries, secret images of God, secret images of the saints, scapulars, handbook, Bible, all the religious items in your hands or inyong gisuot. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now in your mercy, we pray, a very special blessing and powerful blessing on all the religious items in their hands, that we will also use the ministry of healing
spiritual liberation and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted, your priests and people, to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept. May clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Tadaan ninyo religious items kay na-bless mo na sa general blessing sa simbahan, tanawan ninyo ang gisulti simbahan. May these religious items mightily restrain the devil. Not only the devil, his demons and all unclean spirits, rendering them powerless. So gamit kaayo ang mga sacramentals. Maka-restrain is mga demonyo sa mga yawa o sa tanang unclean spirits. Grabe, no? Ganito mag-example. Ang kauban ni Brad Caloy nga mananagat, nagpalit siya Benedictine ring, yung ipablesan. Doon na siya amigo na banggiitan, high rank sa demonyo. Banggiitan man siyang mananambal. Basta known ka ni mananambal, high rank na nga demonyo. Sabi na mo, ha? Kaya itong ma-amaze ka, high rank na ngayawa. Unya mo react na sa inyo rong sacramentals. Oh, so yun yung uli. No. Mga paso na sila. Hindi na namuduulin nyo. Ang naitabo mo ni, yung experience, sa banggiitang albularyo ngayong amigo. Nasabhidan lang siya sa Benedictine ring. Ningon dahi ang tambalan. Brad, unsa na imong gisuot, init kaayo. Masa gibutang dire? Dili na akong intention, ha? Monegisul, rendering them powerless. Unable to harm the afflicted, your people, your priests. No? This is lamang ka, tandog na to. Amen! Itong papakan ng Ginoo. Unya ang maong, mananagan, iyang gibutang ang katong Benedictine medal, nga na-bless na, Holy Exercise Cross, nga na-bless na, sa iyang kultahan. Ang iyang amigong tambalan, yung kanunay mo suruy sa ilaha, di na siya ganahan mo sud. Pre, di lagi ka mo sud, pre, unsay naa si mong imong balay. Parating hayaga, pre. Samaw kayo, pre. O dito siya nakahinumdom ng banggiitan di aying albularyo ang iyang amigo. Amen? Nya, daghan kayong mga albularyo o mga anting-antingan nag-surrender tungod kay tagaan o holy and exercise. Okay. Grabe. Wa sila makonvince sa kontok, na-convince sila sa sacramentals. Diha di ay, mauday na'y rason sa simbahan, mauday kinaadman sa simbahan, nga nung mo bless jud ta o sacramentals using the rituals of the church. Amen? Nya ka mo, kay di man mo pare, di mo ka-bless. Only the priest can bless. Manang di mo kabiya sa inyong pari. Pangkaanin nyo inyong pari. Kay sila rin makabless anong inyong dala-dala. Wa, nailain pa. Way labot ang pari sa aglipay ha. Masigat to mo magpabless. No? Paring katoliko ra. So karon, holy and exercise sacramentals na nang naanin nyo. Karon manindog tang tanan, kay mag-anwenting of senses ko, mag-renouncement na, na mag-simple prayer of deliverance ko. Ya kuno nay mo singgit, pasinggitan lang nastapad ninyo ha. Uy, ayo ra mog dagan. Kuno nay mo singgit tapad ninyo, pasinggitan ra na ato ra nang atimanon unya. Okay? Ayo ra na sila tagda. No. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication, and I seal this whole area to the most precious blood of Jesus Christ. Dear Mama Mary, I humbly ask to protect me and all those people in the lives whom we cherish from all the retaliation of the evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. Now, with great devotion, mga igsuon, sabat mo na ko, ato nang isalikway tanan na tong tuuto. Ato nang isalikway tanan na tong yam-yam. Tanan na to ng mga orasyon. God is more than enough. Amen? Sabat mo na ako. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus,
as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Amen. Bukaloy, dali. Unya, nag-start ako deliverance, ha? Yan na yung usan nag-react, dali. Asa party sa inyong lawas, nga doon ay gibati ninyo, haplasin ninyo holy and exercise oil? Okay? Sugod ako, ha? In the name of Jesus. Ako ra, ayan ang maglabot, no? In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon you. In the name of Jesus, I break all curses sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links and bandages between them and all the resources and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, to his tremendous power as God, to his most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all spirit of obsession, spirit of oppression. I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. Exorcissimus te, omnis imandi spiritus, omnis lidio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute, domini nostri Jesu Christi, eredicari et diffugari, Dei ecclesiae, ad animabos, ad imaginam di condites, ac proxacra sit mihrox, draco sit mihidox, madi ritro satana, non quam sodimihibana, Sont Malakia Libas, FC, Binida Bibas. Bro, layo ko ato dito, bro. Ari lang sa likod, sila? Dada sa likod, palayo. Ayra mo ka-headlock. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord. Sign of the cross sa inyong agtang. Cross sa inyong agtang. Uy, cross sa inyong agtang. Ayra mo pag-una-una nila, ha? I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts. Inyong dunggan, kurusi. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God. Ang inyong mata. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. Inyong baba. I consecrate your chest that you may believe in God. Inyong dunggan. I consecrate your shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ang inyong abaga. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name. Inyong kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways. Inyong tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Receive the salt of wisdom. It be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kaon mong gamay ng salt, gamay lang kaayo. Okay ra mo? Uy. Okay ra. Kadagano na mi padir. No? So doon na itulon, nag-react, no? Muna yung sign niya, grabe ang occult practices sa mga lulog-lula. Oh. So, taga-diriman yun to, di man to ang mong kauban. Nayusa. Oh. Bro, kwa palog? Kwa palog to. Ganiti lang ninyo, ha? Mm. Ayaw, video, ha? Why mag-video? Ganiti lang, ha? Kaya sabat mo na ako, ha? Mag-cleansing ta. After sa deliverance, mag-cleansing dyan, ha? Muna yung katapusan. Sabat mo na ako. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, mura magdahadlok. In the name of Jesus Christ,
our Lord and Savior. Guriti lang ha. Oh. By the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession, anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Balingkod sa kadali, na? Okay ra mo? Panahon ni Kristo, di ba? Mangriak ang mga yawa. Uy. Tinoo dili. Dili katago ang mga yawa sa prayer of deliverance. Kaya ang right do sa mga yawa, ang prayer of deliverance. Ang say right do sa yawa? Prayer of deliverance. No. Ang say may right do sa hilanat? Ang say right do sa hilanat? Bayo jisik. Kung ilantan ka, mainom di ka tusiran. Kung sa may right do sa giubo, tusiran, parehan ako. No? Nalipay mo karong adlaw na hadlok. Gusto ko muli mo, wa man natuyuan na to. Nga nang react na, nagsabot da ita. Wa man. So nakakita mo nga Satan is real. Punang kinahanglan tag cares. Kay di ta kakita sa yawa di nang tamagampo. Tinuod Brad? Oh. Na background na to nang singgit. O pasinggita lang na. No. Kung makadungog mo, the more ta mag-ampo. Ang atong protection, mo na nag-react sila kay nag-ampo taron. Amen! Yeah. Itong pakpakan ng Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo.